Ay, mo ni akong kalaki. Nagsilang ko gama og video para ni sa kinabukasan ng lahat. So, unsa may feelings di ay kung kuan mahimo na kang legit nga YouTuber. Kung legit na bitaw ka nga YouTuber, happy kay ka. Happy kayo ang imong kinabuhi nga naman. Every time nga mag-upload ka, inspired ka. And then sure ka sa imuhang gipangbuhat kay kabalo ka nga sa umaabot naa na kay dawaton nga sweldo. Although wala man ko magdali sa ako ang channel, ako ra man siyang ginahinay. Dili ta magdali kay basin niya madagma ta. Na ako'y subscriber nga 1,800 kapin. And then naabtan ako sa akong Google AdSense pin. Nadawat na ko akong Google AdSense pin January 23, 2020. Then kadawat na ko ato lipay kay ko. Salamat kay ko sa Ginoo nga niabot ra gyud taon. Kaduha ko ga request og Google AdSense pin. Ang una na kong request is November 12. Wala maabot November 12, 2019. Ug wala gyud taon maabot. Hangtod na lang December. Dayon pagka January 8 ning request ko, gi-request na kog usab. And then niadto ko sa Google AdSense, gi-request na kog usab. Ug gipadal-an ko nila. And then na-receive na ko January 23, 2020, mga 3 weeks pod. So gi-enter na ko ako ang 6-digit pin gikan sa Google AdSense, and then okay na siya. Pwede na siya makadawat og sweldo. I think kung makuha na ko ang $100 threshold na gitagana nila nga madawat ang imong sweldo within this month, February, makasweldo ko. Pero kung di na ko na makuha, pwede makuha na ko na March. Akong gigamit nga claim para sa akong sweldo is Western Union. Kay more man goy pinaka basic nga naa didto. I don't know kung kamo o gusto mo makabalo about Google AdSense, research Google AdSense, and then importante kayo nga mag-study gid mo sa YouTube policies, Google AdSense, whatsoever, kay aron mo master mo sa YouTube. Dayon, kung usa na ka legit nga YouTuber, usahay na makauna-una pug kag mundang na lang siguro kog trabaho kay kapoy man trabaho. Mas maayo pang mag-create og video, mag-vlog, kabantay mo sa mga artista. Ang mga artista nagsige na lang og vlog, mura na ilang ginabuhat. And then ang mga advertisement sa TV na ay mga vlog na. So uso kayo ang vlog, ayaw karon kay uso man gid kaayo. Grab the opportunity, pag start na mo og vlog, subscribe to my channel, ug kitang tanan magtinabangay ta. Ako di ay si Louie M. Cho, the creator of this channel. Ayaw mo kalimot pag-subscribe. Thank you. Bye-bye.